Mobalor sa 70,000 nga mga canned sausages gikan sa Luzon ang nasakmit sa Lapu-Lapu City Veterinary Office. Siluan ni Rondina sa report. Tagsa-tagsang gisusi sa mga kawani sa Lapu-Lapu City Veterinary Office ang mga supermarkets o grocery store sa Dakbayan aron masuta kung may gipamaligya ba nga mga pork-related products gikan sa Luzon. Subay niini, nasakmit ang mobalor sa 70,000 pesos nga mga canned sausages sa pipila ka mga supermarkets. Mas gipahugtan karon sa Lapu-Lapu City Veterinary Office ang ilang monitoring sa pagsulod sa Dakbayan sa mga karning baboy o mga pork-related products, ilabi na kay nasula na usab sa ASF ang Leyte. Mo lang ni mura kuan lang jud nato bitaw regular monitoring and surveillance para ma-check lang jud nato nga wala kasi makakuan ng mga tawag ani sa infected bitaw sa area mao man atong bantayan, ma'am. Giklaro hinuon sa City Vet nga pabiling luwas sa ASF ang mga karning baboy nga anaa karon sa Dakbayan. Apan gipahimangnuan niini ang mga nanagbuhi og baboy nga likayan ang pagpakaon og lamaw sa ilang mga binuhi aron masigurong luwas ang gikaon niini. Kita mismo mga consumers, mga kuan nga kanang mamalitay og karne, tanawon jud nato nga ang tanan nga karne nga atong gipamalit inspected jud siya. Pahimangno karon sa City Vet ngadto sa mga namuhi og baboy nga kun ugaling mamatikda niini nga nagluya o baka kalit nga nangamatay ang mga binuhing baboy sa pag-report gilayon ngadto sa ilang buhatan aron masuta kung kini usa ba ka kaso sa ASF. Uban ni Godfrey Relien, Duan Rondina, Balitang Bisdak.